Ha? Sarado ang tindahan? Iguana dito. Iguana? Asa? Iguana ba na? Nila di sa ta. Mo ni ang Bounty Resort. 15 pila ang entrance diri, 15. Yes. Cheese ang entrance sa dagko, 5 ang bata. Ang room tag 1,000. Masigo napulo kapit. 1,500 ang aircon. Alay Jo, apas dari Jo. Okay. Pagitaw na to imong forever dari ya. Awa juga Jo ba. Ya, ato ya banter sakyanan dito kay ang wifi. Ang wifi ba? Asa man iguana? Akala na stangkal. Di ba kuanta ya banter ato ito para ang wifi mawalang signal. Mo na? Asa man? Kabot kan pandre wifi. Dari lang kitag pato nga pink. Ay, iguana. Lado kuha na eh. Ay, pagduol dia. Iguana. So, siya mo iguad. Naman siya tayo kakuha. Iguana. Dito kay tinaw kay itong kuha. Ang signal. Gate sarado mo na. Naga ito, barko nga ba to? Kato, mamasoto oh. Asa? Diri ba nito? Diri ba nito? Dito forma siyang barko ba? Ang bato ba? Nasa mga bintana-bintana. Labi ito mga bis. Laktason lagi son. Mora man ito yang. Lami kay nga hangin diri ba? Ano ba?
Ano yung aircon? Mahal dia. Kan on na long? Abang naman sa ito. Okay lang. Sa may bulat. Sakit ilaw. Isda dere, barato ra kayo isda dere. Presko kayo. Ang isda dere agi ginahatod sa kuan sa mga agoy. Wow, kuan lang kilo ang kuan. 100 pila na? Ang gangis 150 o 130 o to. Dari nindot kay dari kay presko kay mga isda dari. Magi pag dunggo sa mga kuan ba. Isda. Katuay kay buhi pa lang tong gangis. Tong dala ni kuan ni tulo ni. Buhi pa to tayang gatod ba ganiya. Kisi-kisi pa gud. Kuya gidala bit-bit niya diri. Oh. Kay tuyom diri tag 120 ang kuan. Tag 120 ang tag 120 may ang tuyom may 120 ang lapad pila tos mga goy. 180. Oh, 180. Diri 120 sa mga goy 180. Di dako ang diferensya. Affordable na kayo kaya tag-cheese na difference.
Oh. Asa si Bobong? Cebu? Ah, nasa sa Palawan? Ah, nanay anak. Minyo na? Uy, dako na di ay. Ah, wala na siya sa furniture nagtrabaho. Ano sa naman siya ron? Ah, hindi. Okay, dako. Nakabalik lang ka na kay isa lang. Ah, dako na rin. Dako kayo kayak kung tao na. Bukas yung kamilya. Dako tayo kukuha na ito. Tuyom, lamig kayong tuyom.